Musalig kita bisan dili pa nato matino. Hebrehanon 11 verse 8. Tungod sa pagtuo misugot si Abraham sa diyang gipaadto siya sa Dios sa usa ka nasod nga gisaad sa Dios nga ihatag kaniya. Gibiyaan niya ang iyang mga kauglingong nasod bisan wala sa masayod asa siya paingon. Ay mo kalimot mga lud sa pagsuporta, sa pag-like, follow, comments. Humana jud ang video kay mao kini ang proper engagement. Unsa may pud ipasabot na ining musalig kita bisan dili nato klaro ang atong adtuan. Kay balo ba mo nga mga idol o mga ludi nga daghan kaayo mga butang sa atong kinabuhi nga dili nato masabtan. Usahay mahadlok ta kay basin dili nato mahibaluan ang sunod nga mahitabo. Pero sama ni Abraham bisan wala siya kabalo asa padulong gituman ra jud siya kay salig siya sa Ginoo. Mausab kita. Ako nakaamko jud ko nga importante kayo nga motuo ta nga bisan unsao nara jud ang Ginoo nga nagtan-aw sa atong unahan. Dili lang sa karon nga sitwasyon kundi maski sa mga butang nga wala nato matino. Sama sa linya sa usa ka poetry, ang pagtuo daw mutan-aw sa unahan. Labaw pa sa mga landong sa kahadlok, pagduha-duha og kabalaka. Ug makit-an ang magluluwas nga naghulat ug kanunay nagbarog sa imong kiliran. Grabe kaayo mga lods, mga idol. Kini mga kadlog o pagduha-duha nato, dili unta ni makapugong nato sa pagtuo o pagpadayon. Kay si Lord mismo nagtan-aw na sa atong kauglingon, nara siya kanunay nato. Si Pastor Jerry Sumili Ministry miingon, mga lods, kung nakay kadlok sa sunod nga adlaw, sagdig lang kay Kristo, kay siya ra gyud gihapon ang makakita sa tanan. God bless us all.